Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Duol sa krus ni Jesus, nagbarug ang iyang inahan, o ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas, o si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan, o sa tinunan nga iyang gimahal nga nagbarug dito, miingon siya sa iyang inahan, "Babae, ani ang imong anak." Unya miingon siya sa tinunan, "Aniya ang imong inahan." Sukad niadto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinunan. Sa ngalan sumahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen. Baga suking tigpaminaw ning bagong tulumanon, The Woman I Love. Mayong hapon kaninyong tanan. O gihapon nagkinaot ang andam kamo sa pagpaminaw ning atong tulumanon ang babae nga akong gihigugma. Atong gibasa pag-una dayon ang San Juan 19, tutling 25 ngadto 27. Sa hinungdan tungod kay ang babae nga atong gitumbok ana gihapon o kihiskutan ang atong Ginoong Hesukristo mismo. Sa diyang anaa siya nagbitay sa krus. Ang iya laging inahan nagbarug. O gang igsuon siyang inahan. Sa ato pa, ang iyang ante. Na si Maria nga asawa ni Cleopas. Lain nga Maria.
ug si Maria pagyod nga Magdalena. Bali, tulo ka Maria ang anaas ti ilan no, sa atong Ginoong Jesucristo sa diyang nagbitay sa krus. Ug unya lagi sa pagkakita ni Jesus ang inahanog sa tinun-an nga iyang gimahal nga mao si San Juan nga puros nagbarog didto sa iyang tiilan. Mingon siya sa iyang inahan, "Babae, ani ang imong anak." Gipaila sa atong Ginoong Jesucristo nga ang iyang tinun-an, ilhon siyang inahan nga iya usab nga anak. Ato namang nahibaw-an nga si Santa Maria dili man gyud moy inahan ni San Juan, pero dinhi sa atong gibasa buot sa atong Ginoong Jesucristo nga ang iyang inahan muila usab ni San Juan nga iyang anak, bisan dili gyud anak sa unod si San Juan ni Santa Maria. Ug unya sa tudling 27 giingnan pud niya ang tinun-an o vice versa. Doon na may gipamulong ang atong Ginoo ngadto siyang inahan. Nya ngadto pud sa tinun-an iyang giingnan pud ani ang imong inahan. Giingnan niya si San Juan nga ilha bali usab nga imong inahan ang akong inahan. Sukad niya to gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Mahibulong bata ba? Kaya kini kung atong sabton sa nagbitay sa krus si Kristo, din pipila na lang kapulong yun ang iyang maluwat ngadto dinhi no sa yuta. Kaya lagi mamatay man siya. Sa uhing bahin sa mga pulong nga iyang sulti nga ato bang masabot nga ngano man tuod nga ngadto man ni San Juan itugyan ang iyang inahan. Kung tinuod pa kinang giingon sa uban nato mga igsuon nga dunay mga igsuon si Jesus sa unod. Didto unta sa iyang mga igsuon sa unod no, kung dunay siya laing mga igsuon. Ano, didto man niya ibili ng iyang inahan ngadto siya iyang pinangga nga tinun-an nga si San Juan. Pwes, makaingon ta nga sa atong kabahin, wa gyud ay laing mga igsuon sa Jesus sa unod. Tungod kay ngadto man niya gitugyan ang pag-care ba kay balo man siyang mamatay siya. Di na niya makauban personally ang iyang inahan, so nagunaw na siya asa man niya ibilin. Ingon sa atong nabasa ngadto sa iyang pinanggang tinun-an nga si San Juan. Matud pa, sukad niya adto ipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Inoon, ang question mark o pangutana may labot na niini, doon na magoy mga tudling lagi sa Biblia nga it seems doon na gyoy igsuon si Jesus sa unod. Pero ato nang gipasiuna ninyong daan no, sa mga nagpunang segment no, itong sukad masugti kanitong tulumanon nga ang mga igsuon dili gyud igsuon sa unod kundi iya lang mga paryente nga gitawag lang igsuon kay mo man ay batasan nila ni adtos baga Hudeo bisan ang mga paryente magtawag ganay og igsuon. Kung atong hisgutan na gyud ang tema may labot na ni ana no, puhon kung mabot na ta ni ana ato unyang tagsa-tagsa uno ang mga tudling pagpamasak pagpuribar nga lain ang mga ginikanan ni atong mga giingong igsuon ni Jesus, dili si Santa Maria Jose. Unsa may dakong pagtulon-an ni ining mga tudling ang atong gibasa pag-una karon ni atong ikaupat nga bahin no, sa atong bag-ong tulumanon ang babae nga akong gihigugma. Unsa may dakong pagtulon-an ni ini no, mga suking tigpaminaw.
Matud pa sa usag ka teologo nga Katoliko, ingon siya nga si San Juan kuno sa mga tudling nagrepresentar natong uban nga mga tinunan. Kita nga buot mo sunod usab sa mga lakang ni Kristo o sa iya mga tinunan. Bali buot ipasabot nga kung gusto ni Kristo nga ilhon ng iyang inahan, nga inahan usab ni San Juan, buot ipasabot nga atong sundugon o awaton si San Juan. Kaya kita tanan, by virtue of our baptism, no? Inagi subunyag, nahimo mantang mga tinunan usab sa atong Ginoong Jesucristo. Kita tanan, mga gibautismuhan kung gibunyagan, puros manta mga tinunan. So kung si San Juan naanay pribilehiyo nga motawag og inahan ngadto ni Santa Maria, kita usab musundog mao nga sa atong kabahin kay doon na may moingon nga sayop kuno ng pag-ilan hato ni Santa Maria og nanay o mother matud pa na sa uban. Pero base sa atong gibasa, no, San Juan 19, tutling 25 ngadto 27, klaro kayo. Ay kinahanglan sundugo nato si San Juan nga ilhon si Santa Maria nga ato usab nga inahan, di ba? Ang babae nga atong gihigugma sa atong pagtuo. Kung wa nato malimti ang Genesis Kapitulo 3, tutling 20, din si Eva gitawag og inahan sa tanang tao, nga ato ra bang giparallel ang maong mga pulong ngadto ni Santa Maria, kay siya man lagi ang ikaduhang Eva o ang bag-ong Eva, diba? Kung wa ta malimot sa atong naisgutan kagahapon, kung dunay bag-ong Adan, matud pa sa Biblia nga mao ang atong Ginoong Jesucristo, aduna po'y bag-ong Eva. Ngayon ani ra ba ang kalainan? Ang unang Adan nahulog, meaning natintal sa yawa. Ang ikaduhang Adan nga mao si Kristo, wala matintal sa yawa. Nagmatinumanon sa Dios, nagmatinumanon sa iyang amahan. Ug ang daan pod nga Eva mao gihapon nahulog. Natintal sa demonyo. Apan ang ikaduhang Eva nga mao si Santa Maria, wala. Nagmatinumanon. Mao nga mo takdo gayud kayo sa kanang gituwag na Fruto Evangelium ba nga tutling sa Biblia, kanang Genesis 3:15. Nga makigbatok yun ang babae sa mong yawa, sa mong bitin. O ang iyang kaliwat mao gihapon, makigbatok sa kaliwat sa yawa. So wana agay struggle ba between good and evil, no? Atong mahinumduman kung atong labason ang sulat ni Apostol Pablo ngadto niadto sa taga Galacia, Kapitulo 5, tutling 17. Usa may mabasa nato sa maong tutling. E kini kuno nga atong ulo o kini bang atong bahin sa tuglawas nga naa diha ang atong pagkwenta kahimanan sa pagtimbang-timbang kung siya angay natong buhaton. Nahimo diha ang battleground ba? Between good spirit o kining bad. Matud palagi atong basahon Galacia 5:17. Kaya mga tinguha sa tawhanong kinaiya, supak sa mga tinguha sa espiritu. Ug ang mga tinguha sa espiritu supak sa tawhanong kinaiya. Nagkasumpaki kining duha busa dili kamo magkabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Sumuna dili ikatingala nga asahay, adi kayo usahay sa magkadagang higayon.
Sig kahibalo na tao kung sa giangay buhato na to, pero lahi magyay atong mabuhat, di ba? Kaya na tungod kay naiduwa kay espiritu nga nagtindog-tindog dahil sa itong pangunahuna ba. Sig kuan ang matag usa buot mo gyoy mo papil, no, sa atong kinabuhi. O kung kulang ang atong kamalandong, no, o pagpuyo gyud, no, sa atong pagtuo, siyempre ang mudaog po ang atong pagkatawhanon lang. Ang daw tang espiritu nga mo'y kanunay nga nagpira, no, kanato nga matuwandos ta, no, ngadtos mga buhat nga dilimayo. O gusara gyoy kuana ni kanang solusyon sa na to nga kinahanglan ang atong espiritu nga maayo nga naa sa itong hunahuna mo kaya atong tagaan yung dakong pagtagat, no, o dakong importansya. O kini mahimo lang nato pinagi sa mga pag-ampo kanunay pagpasas mga pulong nga niyan ay sulat sa Sagrada Escritura kung Biblia o giha sa mga sakramento nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo kung bala ang makita nga timaan nga nagpasabot og pagtagayday sa grasya no sa Dios. Puhon na ato niya nang tagsatag sa paghiskot no ang maong mga balaang timaan kung mga sakramento. Nakaroon mga suking tigpaminaw dunay nag-suggest na to, no? Niya naghalandong ko kung ato bagyong sundon dayon tong suggestion o sa umabot pa nga mga adlaw din maka-schedule, no? Ang maong buot ipasabot pa sa nag-suggest na to. Ang buot na akong ipasabot no kinibang issue may labot na sa mga imahin, no? Hindi pa nga larawan, no? Kadtong nag-suggest na to buot yun niya matuki dayon nato dinhi sa tuntulumanon, no? Naa para bata sa nag-una o mga atlaw tiin atong gipahimug-atan ang mga pasiuna. Pero nagunahon na ba ko ba nga mayo ba nga ako na lang tagaan tong nag-suggest na to, no? Para niya. Anyway, kini dili raman po niya para niya. Kundi alang na tong tanan. Kaya kining issue lagi may labot na sa mga imahe na to sulod sa itong simbahan o sa itong balay. Kung mapakyas ta sa paghisayod, no, sa rational no, ni ba sa kanabang mga rason nga nung natang niya ng mga butanga labi na sa atong pag-yukbo, pagtahod. Kung wala ko ta masayod niya na mahimong ang musantop sa tungunahon na kadtumang naanahipatik sa Biblia nga ang Diyos nagbawal o nagsaway sa mga tao nga nagbaton og mga idolos. Ya, mga idolos ra ba mga larawan ra ba gyud nga ipangbuhat gama sa kamot sa tao. But na akong ipasabot masaypan unya bata ba? Kung dili na ito ma-explicar ka ng atong mga sacred images sa atong simbahan. Ang babae, no, nga gitumbok sa atong tulumanon. The mystical body of Christ, no? The church. Ang woman, no, nga gitumbok sa atong tulumanon. Kung masaypan siya sa pagsabot sa iyang mga pagtulunan, delikado gayon, no? Ang mahitabo, biyaan yun siya. Talikdan yun siya. Nuganay na hitabo na yun ang maong pagtalikod sa uban nato mga igsuon sa maong tinuan. Mura ba o saka asawa ba nga gibiyaan sa bana? Nana ba? Mapanag-ing yun nato anak. Kunang bana naghuna-huna og maot ngadto siya nga asawa. Dunay negatibo nga huna-huna niya may tungod siya nga asawa, posible nga
usas himuon niya iyang tilikdan, iya kining bulagan. Iyon na usap, no? Ang simbahan nga gitumbok ni atong tulumanon, no? Ang babae nga atong gigugma. Daghan sa mga igsoon nato nga nakabaton o dili maayo o negatibong pangunahuna sa maong simbahan lagi o sa maong babae, mao na ilang gitaliktan, ilang gipiyaan. Mao nga nakahukom po ko nga ako ni siyang sugdan karon pagtuki. Di lang nako dayon humnon kay napa man po'y sunod adlaw o kung atong dali-dalion mahimong dili niya masabtan. It's better nga may pahinay-hinay basta masabtan kaysa paspas niya dili masabtan. Di ba? O mao na nga kung maunay dagan paspas niya dili masabtan, hinay pero masabtan dili na lang tas hinay, di ba? Mahimo mang sayang ang oras kung di ta makasabot sa mga pulong nga atong ipaambit rin o i-share. Mga suking tigpaminaw, maulagi ang simbahan o ang babae nga gitumbok natin tulumanon, usa sa iyang mga gipanudlo, maulagi kining pagbatun og mga sacred images o mga sagradong larawan nga maulagi hangtod karon pipila sa atong mga igsoon ang wala sayod sa unsa may rason ngano o unsa mang mga sitasa sa Biblia ang gibasihan kung ngano nga kinahanglan kita maghimo niya ng mga butanga. Pero sa dili pa ang rason ato sang pugnito ng mga tutling sa Biblia nga mao'y hinungdan nga ang uban ato mga igsuon nakabaton o negatibo niya ng atong mga larawan sa atong tinuoan nga Katoliko. Naamagod po yung mga tudling nga kung atong sabton diretso ba sa walay paglantaw sa ubang mga tudling murag gyud tag makaingon nga uy sayop ang tuod ng gibuhat sa mga Katoliko ang pagpatunog larawan labi na sa pagluhod o paghiyukbo. Asa pananglit no sa mga tudling sa Biblia, pananglit kanang sa Exodo Kapitulo 20 tudling 4 nga to sa 5 din ng Diyos nagtili sa pagpabuhat ug pangalarawan bisan unsa nga dagway. Labi na sa paghiyukbo o pagluhod matubangan niini, no? Ginadili ka na sa Diyos, no? Exodo Kapitulo 20 tudling 4 nga to sa 5. Ugonya sa Deuteronomio Kapitulo 4 tudling 16 giklaro unsa kayong mga dagwaya mga larawan ang gidili, no? Sama sa tagkway kayo sa lalaki o babae. Deuteronomio 4:16. Dayon mo santop din sa itong hunahuna nga ang mga Katoliko anaman naghanas larawan nasulod silang simbahan, napa silang balay. Ugunya giluhod-luhuran. Klaro kayo nga nakalapas niya ng sugua sa Diyos diya sa Biblia. Kanang pagluhod-luhod at ubangan sa larawan. Kanang larawan nila ni San Vicente, San Antonio, larawan mas lalaki. Klaro man na, bisan unsang dagway dili pahimo, dagway sa babae sa lalaki. Dili yun na ipahimo. Labi na ang pagluhod at ubangan niining mga butanga nga binuhat ra og tao. Ya maingon pa sila, dili gid mahimo nga iukbuan ato ng mga butang binuhat lang sa atong mga kamot. Kay ang Diyos man lamang gayud mo'y atong yukbuan. Nya ngano mo yukbo man tani anang mga butang nga binuhat lang. Kay ngano ang Diyos binuhat ba og tao? Binuhat ba og mga kamot? Dili oy. Ang Diyos magbubuhat dili binuhat. Samtang ang larawan o ribulto binuhat lang gamalang sa tao. So dili pwede kita magyukbo-yukbo ni ana. Mao man na ang huna-huna, no? Nga natanong pag-ayo sa pipila nato ka mga igsuog na himulag. Ngano nga hugtanon sila nga
mubaro gayod sa ilang pagbiya no sa Romano Katoliko nga simbahan. Ang babae nga atong gitumbok niya matong tulumanon nga atong gihigugma. Mao gina ang ilang gihimong rason nga mibiya sila sa pagkatoliko. Sa ato pa na sila'y kanabang gituwag na to maayo nga hinungdan sa ilang pagbiya. Basta na lang kuno kay reason, maayo nga rason sa imong pagbiya, well, dili man kuno ka hukman yan na nga sad-an. Kay doon naman kay rason nga maayo. Pero kung biyaan nimo ang tinuhuan sa walay maayong rason, sa walay maayong hinungdan, kana noon dili maayo. Pero matud palagi nila na aman may rason. Makatarunganon man ang among pagbiya. Kaya ang tinuhuang Katoliko, tinuhuan man nga puno sa kanang gitawag na to idolatria, simba o laing mga Diyos o na mga imahin. Mga suking tigpaminaw atong giuna ka na, no, pagpadayag. Kay mo man ay atong tubagon. Tagaan og katinaawan, ining atong tulumanon, the woman I love. Trabaho gina nato, no? Kitang nahigugma sa mong babae, nahigugma sa mong simbahan, trabaho gina to. Ang pagpanalipod kiniya, sama nga nanalipod ta sa itong asawa, kung kini among-amungan, no? Sa uban. Ingon na. Labi na kung atong mahinumduman tong gingon ba ni San Pedro sa 1 Pedro 3:15 nga, kinahanglan andam kamo sa pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod ilabot na sa inyong paglaom o sa inyong pagtuo. Amo na, di ko na ako na malimtan ng mga pulunga nga kinahanglan andam gitas pagtubag. Kaya kanang tubag mo man na ang kahayag. Nainumdum pugkos kingon sa atong Ginoo nga kamo akong katawhan mao ang kahayag sa kalibutan. So mapanag-ing tanya ng kandila ba? Kanang kandila ang iyang kahayag ipasundayag magyud. Di man nimo na dapigan na ilalom sa lamisa. Pasundayag yun ang kahayag. So aniya ang kahayag niya ng daw kangit-ngit nga gi-presentar. No, ang kangit-ngit nga but-pasubot na to ang maumang objection hitungod sa itong mga larawan. Rugo niya ang tubag mo ni silbing kahayag. Mao na nga hinaut nga nagpaminaw kamo karon nga usas mga nalibog po niya ng gabalansayon sa Katoliko, particularmente kining issue ilabot na sa imahen. Na karon atong sugdan sa pagtuwag kana nga issue. Ato ning gihimo nga matuki dayon karon ning ikaupat ka bahin sa tungtulumanon tungod kay dunay nag-suggest nato nga mao nay tukion. Kay gani mo po ni kuno na himong issue kuno sa kining politika, no? Dili man ni politika ni atong tulumanon. Pero kay do naman kunoy kini bang nalakbitan mong kuno ning partiha sa itong pagtuo kini mga larawan. Yes, politika. O nang siguro haom nga atong matuki dayon kining issue ha naman itong sa larawan. Well, atong basahon ang Exodo Kapitulo 20. Ako na mahinoon ning sitar ang tudling 4 ug 5. Apan gusto ginatong basahon ang 3. Kay kung modritso lang ta sa 4 ug 5 mahimong makulangan ang atong pag-summarize ba niya o pagsabot. Mahimo nga kung ang 4 ra ug 5 sa Exodo 20 mo'y atong i-sum up o ingnon ta sabton. Mahimong ang ubang mga sitas makontrahan na to o masumpaki ta sa ubang mga nahisulat pus Biblia. Ang ilhanan god mga suking tigpaminaw nga ang atong interpretasyon walay bikil o ingnon ta walay sayop kung ang atong interpretasyon o ang atong pagsabot dili mo kontradihir o masumpaki sa laing bersikulo.
kung ang atong pagsabot sa maong mga tudling mosumpaki sa laing tudling, outrightly ako moingon nga ay something wrong sa imong pagsabot o sa atong pagsabot. Kaya kung tudling 4 o 5 lang may atong basahon yan ang Exodo 20, makaingon gyud ta nga uy absoluto gyud nga gidili ang pagpahimo og mga ribulto og larawan og kanang pagyukbo at ubangan niini. Kaya gingon man lagi ayaw kamo pagpuhat sa bisan unsang imahen o ribulto o ayaw mo pagyukbo niini kay ako si Yahweh saka kabukuan nga Dios. Dili gyud mo sugot nga moila pa mo laing Dios labi na sa pagabinuhat sa inyong mga kamot. Mao na. So kung kana ra may atong basahon ang 4 ug 5 ang gadili sa pagpabuhat og mga larawan mo ingon din ta nga gidili gyud ay ang paghimog mga larawan. Na kung kana ang atong interpretasyon, kung kana ang atong pagsabot nga absoluto nga gidili, naaman boy mga tudling nga ang Dios nagpahimo og mga larawan. Unsaon man nato ron? Kung mao na makaingon bata nga ang Diyos rapod mismo mo'y nagsupak sa iyang kaugalingong sugo. Nahinumdum lang ko sa kong higalang Muslim, no? Nga kanhi usak ka Seventh-day Adventist, no? Usak ka Kristiyano. Nga nabalhin nga ito sa Islam, nahimong Muslim. Akong higala. Matod pa niya nga kanang inyong Biblia, Brad Peritas, munang niundang ni og tuo ni ana tungod kay kanang naisulat tinha mga nahisulat diha sa inyong Biblia daghang gayong mga nagsumpaki. Parehas kuno anang isyu may tungod sa larawan kay kana kunong Dios diha sa Biblia tinuod nga dunay mga tudling nga ang Dios nagdili og larawan pero sa laing bahin nagpabuhat po siya, nagsugo gid siya nga magbuhat og larawan. So wala kuno'y klaro kanang atong Biblia sa mga Kristiyanos kay ang Dios kuno diya sa atong Biblia nagsumpaki man ang iyang mga sugo. Nagsumpaki kuno iyang mga sugo. Nya napagaylain kanang usa sa napulo ka sugo nga giingon nga ayaw pagpatay. Ayaw pagpatay. Pero ngano man lagi ang iyang katawhan ang mga Israelitas iya man gisugo pagpamatay niadtong masinupakon siyang pagmando. Kadtong makalapas lang sa adlaw ipapahulay batuon hangtod mamatay. Di ba? Gani mo punay pugniton sa kanang mga proponents anang death penalty. Inumdum ko dunay debate ani no nakikita yun ako sa TV. Kaya ang simbahan, supak man yan ang death penalty. Kaya, ang gobyerno, pwede man himo niya na nga silot. Kaya, doon na ito'y debate, anak, na kadtong sa side sa, mga proponent yan ng death penalty, moingon nga, naagay na sa Bible. Kadtong mga gahig ulo, malapason, ipangpatay, ang Diyos gid may nagsugo sa mga Israelitas, nga puhuon katong mga masinupakon sa balaod. Kanya ang simbahan ko no, supak-supak niya na. Yan na, apoy gibasihan ang simbahan kaya na, malpus na pulo kasugo, thou shall not kill. Ang simbahan, doon ay gibasihan. Kanya ang proponents for diyan ng death penalty, doon na apoy gibasihan. Munang, itong akong higalang Muslim, na ingon siya nga, mauna nga angay yung talikda na ito ng Biblia, kay way klaro na inyong Diyos diha. Ingon siya iyo pagpatay niya napoy mabasa nga ang iyang katawhan niyang gisugo pagpamatay niya itong mga taong masinupakon siyang balaod. Yan kana pong larawan nagdili siya pero napoy mabasa nga nagpahimo siya. Nagaron unsa mang tudlinga sa Biblia nga ang Dios nagpahimo og larawan, no? Sama pananglit sa Exodo kapitulo 25 tutling 17 at 18. Ang iyang yung gisugo pagpahimog larawan, maugil si Moises. Ang iyang sinaligan.
Pakliar ko na inyong Biblia, no, mga suking tigpaminaw. Exodo Kapitulo 25, tutling 17 ngadto na sa 20. Ang hubad nga kung basahon ninyo ang Maayong Balita Biblia. By the way, no, bago ra ni nato nahibawan, ako pong ipahibalo ninyo nga kining version Maayong Balita Biblia sinibuano nga hubad. Naana ni siya i-revise, no? Gi-revise na ni siya kay aron kanabang maarang-arang. Kay nakitaan man ang mga disadvantages, no? Pipila ka mga tudling niini, adunay mga kanang mga sipyat-sipyat ginagmay mo nang gikurhian, gi-revise mo nang dunay hubad pudron nga bag-o nga kanang gitawag og ang bag-ong Maayong Balita Biblia. Ang bag-ong Maayong Balita Biblia ngano na tungod kay gi-revise tong unang Maayong Balita Biblia. Anong i-revise pa man ang Maayong Balita? Well, ang version ana, ang hubad mo gipasabot ana dili ang pulong sa Ginoo. Kay gani kung Biblia gud gihubad-hubad ra man ning mga tao, so dias paghubad posible nga dunay apan. Kay mga tao ra may gahubad. Mo na nga nakita nila nga kining Maayong Balita Biblia nato dunay mga apan dias paghubad ba. Tungod sa kakulangon sa tao ba. Sipyat-sipyat mo ning gi-revise. Mo na nga ako nagpalit jud version pod nga ang bag-ong Maayong Balita Biblia wano na ako gidala, no? Kini akong gidala ang common yun nga sagad nga nagihawiran nato. Mao na. Pero ako lang mong ipahibaludan na kay basig mukutlo po ko og version nga ag bag-o na nga version yung matinga mong lahi. Ang hibalo mo nga si Veritas ang iyang Biblia lain-lain nga version. Wako mo salig sa usara ka version. Kaya matud pa sa akong kanang mga mentors aning Catholic Faith Apologetics, matud pa nila wala kunoy perfecto gyud nga hubad sa Biblia. Kaya bang hubad na sa in English or Bisaya, wala kunoy perfecto. Doon nagyug kunoy mga diferensya, pero naagyug kunoy mga version nga dul-dul gyud tinuod, meaning gamay ray diferensya, pero naagyapon. So kung mao na nga wala gyud perfecto nga hubad sa Biblia, pero hinoon sa original nga pagkasulat mo magid siya husto ang Grego o Hebro, pero paghubad na nga tus Latin, in English, sa lain ng pinulungan diha naman gud. Di magkadimao ang pipila ka mga paghubad. Kay tao ra may gahubad. Ang manggali nga asahay maglantugi pa unsang hubara mo husto. Ako sige jugong kasaksi niya na mga suking tigpaminaw. Nakaron ato sa nang biyaan, ako lang nang gihatag ninyo pasiuna kung maghiskutan niya ng version sa Biblia. Itong basahon ng Exodo 25, tutling 17, niya ilahos na tus 22, no? Ang hubad sa Maayong Balita Biblia may itong gawion. Paghimog takob nga lunsayng bulawan. Ang Diyos mo'y namulong ani nga tukang Moises, nagingon siya. Paghimog takob nga lunsayng bulawan, 110 ka sentimetros ang gitas-o niini, og 66 ka sentimetros ang gilapdon. Sa isig katumoy sa takob sa kahon, paghimog duha ka kiruben nga bulawan. Usas sa isig katumoy niini himua kini nga unay gayud sa takob. Kinahanglan nga mga kiruben magabukad sa ilang mga pako, aron ipandungan sa ilang pako ang takob. Magatubang sila nga magtanaw sa takob. Isulod sa sudlanan ang duhak kapapan nga bato, nga tigpahinumdum nga ihatag ko kanimo, ug tabuni ang sudlanan. Makikita ako kaninyo didto, tunga-tunga sa duhak kalarawan sa kiruben, nga naa sa ibabaw sa sudlanan. Ihatag ko kanimo ang tanan kong mga sugo alang sa katawhan sa Israel.
pagasuking ti paminaw, nabasa na to. Nga si Moises, isukos, kinahos paghimo o larawan sa kakiruben. Yan ay ibutang sa masig kakilid sa halaran. Yang itong halaran, bali, gihimong halaran, ang sudlanan. Si ibabaw, bali, may gihimong halaran. Ang sudlanan din sa karaang hubad sa Biblia, arka. Dili arka ni Noe, kundi arkas kasabutan. Ito bang ilang daladalaon ba? I-prosesyon pagalit nila itong arka sa kasabutan nga gisudlan sa papan nga bato nga gisulatan sa napulo kasugo. Sa ibabaw daw gihimo nilang halaran din sa masig kakilid gibuhatan og larawan sa kiruben. Sa manang kiruben usa ka anghel. Na si Moises ibahimo og larawan sa kiruben. Larawan sa kiruben. Unya matud pa, makikita ako kaninyo dito tunga-tunga sa duha ka larawan sa kiruben nga naa sa ibabaw sa sudlanan kun sa arka. Ihatag ko kanimo ang tanan kong mga sugo alang sa katawhan sa Israel. Sa to pa, nahimong simbolo sa presensya sa Diyos ang maong mga larawan sa kiruben nga na gibutang ibabaw sa arka kun sudlanan sa kasabutan. Arka sa kasabutan. Nahimong simbolo sa presensya sa Diyos nga kay dito man siya makigsulti. Dito man kuno siya makigtagpo sa iyang katawhan. So, nagsimbolo sa presensya sa Diyos ang mga larawan nga balaan. Sacred images. Ano man yung tag-sacred kay larawan man sa anghel. Ang himo ni Moises. Nya dili lang kay kana mga suking tigpaminaw. Dapat dinhi masupot nato nga kung absoluto nga gidili ang larawan ngano man nga na may mga tudling lagi nga nagpasabot pod nga dili daw tanang paghimog larawan. Asa pa? Siguro ang uban ninyo kung di gyud ako idiretso ba, malibog yun. Kay si Veritas ni basa og tudling, mga tudling nga nagdili ang Ginoo paghimog larawan. Nya ni basa na pod siya mga tudling nga ang Dios nagpahimog larawan. Ako sang i-establish diri ang mga tudling nga naay gapahimo ang Dios. Ang mga tudling pod nga dili siya, di nato ning i-sum up or i-harmonize na to kay ato man yang ipamatuod din sa tuntulumanon nga wala na magkasumpaki ang mga tudling. Ang pagsabot lang sa tao mao'y wa magkadimao mo nang nakaingon nga nagsumpaki. Kay kadtong higalan ako Muslim, ako siyang gingnan ko Brad. Wala man na magsumpaki ng mga tudling ha. Kung dili lang nato masabtan pag-ayo ng mga tudling nga atong nabasa, mahimong makaingon gyud ta nga nagsumpaki ng mga tudlinga o mga bersikulo ha. Pero kung properly masabtan lang yun nato na di kita magkaingon nagsumpaki na munang niingon to akong higalang Muslim usa man day but pasabot anang daw mga tudling nga sa among pagsabot nagsumpaki. Pero mo to ako siyang gisaysayan then nakuha ra po niya then walang po na ako siya pugsa no, sa pagpatuo kay ila man po na po sila kagalingon nilang baruganan no? Ato pong kitahod. Pero ang akong i-share ngadto niya ako pong i-share din no, sa atong tulumanon. Okay. Sa Exodo Kapitulo 23 ang atong gibasa 25 man. Dito sa ta sa Numeros Kapitulo 21. Din ang Diyos nagpahimo ni Moises og kaing larawan pud ganina o bag-o lang atong gibasa nga si Moises pahimog larawan si Kiruben. Dayon karon dito na punta sa teksto o tudling sa Biblia nga si Moises kipahimog larawan sa usa ka bitin nga tumbaga. Yan sa Numeros Kapitulo 21 tudling 4 ngadto sa 9.
Kung namoy Biblia, ya palihog ukba ninyo, no? Numeros Kapitulo 21, tudling 4, ngetus 9. Uluhan ni ini ang bitin nga tumbaga. Ang istorya ko ni ini, no? Nining mga tudlinga nga ang Diyos na suko sa iyang katawhang Israel, no? Mga Israelenho na suko ang Diyos tungod kay taliwala sa mga miracle o mga milagro nga iyang gipakita sa iyang katawhan. Ang iyang katawhan kanunay manghapong nagpakita o nabang walay pagtuo ba, walay pagsalig. Bisang daghang mga milagro nga iyang ipakita, sige ra manghapong bagulbol, nagpakita nga wa gyud ang ilang pagtuo dili gyud lig-on, dili gyud dako. Nagyapon ang mga pagduda, nagpakita nga wala gyud sila salig ngadto sa Dios. Mo nang nasuko ang Dios, gipadad-an sila mga bitin, gipamaak sila. Kanya kung dili gyud mawala ang mga bitin, pagpanungha mahurot gyud sila kamatay. Unya duna sila kanabang tuaw. Ato ra kuning basahon. No? Numeros 21:4-9. Gikan sa bukid Sahor, namaybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tao kikabsag pailog, samtang nagpanaw sila og nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagganayon sila. Nganong gipatungas muman kami gikan sa Ehipto, ngan hining kamingawan. Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipul-an na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala, o gipamaak ka mga tao, ug daghang mga tao sa Israel ang namatay. Na, sukong Ginoo ba? Sa ilang pagkabagulbulan, sa ilang pagpakita nga wag yo'y salig. Daghan kanilang nangamatay tungod sa pamaak mong pagabitin. Ug unya matud pa diri sa tudling 7, ug ang katawhan na nuol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pag-ampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ng mga bitin. Busa nag-ampo si Moises alang sa mga tao. Sa di pa na ko ipadayon, makapangutana batabang, anong wala man ingna ni Moises din ni mga tawhana, uy, ay kung paampuan ninyo kamoy nakasala, dili ako, nya ako may muampuan lang ninyo. Inyong sala, kamoy nakasala, di kamoy ampo nga sa Ginoo. Ay kung ninyo hasula. Pero makita nato nga wa gyud mo resistir si Moises pa. May pataliwala gyud si Moises. Gani usap po ni sa mga tudling o tudling sa Biblia nga gigamit po natong basihanan bas mga Katoliko nga it's not wrong. Dili sayop ang pagpataliwala sa mayong tao, sa kabalaang tao sama ni Moises. Kay dinhi kung dili pa Katoliko og panghuna-huna si Moises, ingnon untan niya ni mga tao, uy, ay kung paampu alang ninyo kay kamoy nakasala, dili ako. Anong ako may paampu ninyo? Kamu may nakasala, dili man ako. Kay kita ko mga Katoliko, mo man yun itong prinsipyo ba, patabang dag mga santos, mga buutan, ay ampo ta. Nilang gihimo po. Ngadto ni Moises, pag-ampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ng mga bitin. Wa gyud mo ingon si Moises, hoy, ay ko niyong kasula. Kamoy nakasala, dili ako. Kamu mo'y bagulbulan, di kamu mo'y mag-ampo nga to sa Ginoo, pero anong di mo mag-ampo niya, anong ako may paampuon ninyo. Wa gyud mo ingon si Moises, sana mga suking tigpaminaw. Gani, giingon diri pag busa nag-ampo si Moises alang sa mga tao. Sa ito pa, may pataliwala si Moises. May patunga siya. Siguro di day dautan ng pagpataliwala sa mga santos, di ba? Gani ang detalye ng ining intercession of saints no nga tema at angin ninyo, no? Ako lang nang nalakbitan kay naapil mangudiri sa atong gibasa, no? Numeros 21, tudling 4-9, wapagay na kumatiwas ug basa. Nga si Moises may pataliwala tali sa Diyos ug sa mga tao nga kasala.
siguro maulaw sila sa Dios ba, mudiretso sila ngadto sa Dios kay kasala man sila. Di palaban sila ni Moises. Si Moises mo ilang gingnan. Moises pag-ampo sa Ginoo nga wag tangon ng mga bitin. Busa nag-ampo si Moises, gidungog sila ni Moises. Ang pag-ampo ni Moises diri para siyang kaugalingon, kundi para gyud sa mga tao. So nakapataliwala si Moises. Og unsa man po yung reaction si Ginoo? Niingon ba ang Ginoo nga, "Hoy, pag-undang di Moises, mag-ampo ka para nimo dili para sa mga tao"? Ayo pagpatunga nila kay sila mo'y nakasala. Wala ba gyud mingon ang Ginoo ana? Gidungog ra ba gyud ang pag-ampo ni Moises alang sa mga tao sa Dios? Yan naman. Kay sa 8 niingon man siya, "O giingnan si Moises sa Ginoo, paghimog bitin nga tumbaga, og ibutang kini sa tumoy sa katukon, ug ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay." Sa ato pa, gidungog ang pag-ampo ni Moises alang sa mga tao. Gidungog sa Dios. Yun sa pagdungog sa Dios. Okay, Moises, paghimog larawan sa kabitin nga tumbaga, og ibutang kini sa katumoy sa katukon, ug ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Maayo noon, no? So dili magsilbi ang rabies, no? Bisag napakan, di man matay kung makalantaw lang niya itong larawan sa bitin nga iyang ipahimo ni Moises. So, lain kining prueba nga kung absolutong gidiligod ang larawan nga no malagi si Moises ipahimo maglarawan sa bitin nga tumbaga. Kay balo ko nga uban ninyo ron nalibog na kay si Veritas doon ang sa prueba nga di daw tanang paghimog larawan. Kaya ang Diyos gani nagpahimog larawan nga tukang Moises, larawan pag isus sa kabitin. Gibasa po ni Veritas ganina nga ang Diyos nagdili og larawan. Well, mga sukig tigpaminaw, di gyud nako ni mahuman karon, no? Kay piki na po na itong oras. Punang hangyo ko ninyo, paminaw gyud mo ugma kay mataas-taas gyud nato gyud. Pag tuki ang katinawan niya ng daw nagkasumpaki ng mga bersikulo sa Biblia. Ato lang dili kalimtan nga sa mga tudling atong nabasa ron pag-ulang nga ang Diyos nagpahimog larawan sa kabitin o mahimo diay nga ang usak kabala ang tao sama ni Moises makapataliwala nga mo nang makaingon ta nga dili day sayop ng pagtulunan sa Katoliko nga ang mga santos makapataliwala. Sayod ko nga tagkang mga pangutana nga naadihan ninyo karon, no? Kung gunya, nining ikaupat lagi na tulon nga hugna sa tulumanon, ako nang ipahibalo ninyo ang atong cellphone number, no? Doon na mo yung mga pangutana. Ang atong cellphone number, no? Cellphone number ni Veritas, 0918-54-97065. Akong Usbon, 0918-54-97065. Now, kung gusto po mo ni Veritas makikistorya sa telepono, atong telephone number 212-6200. 212-6200. Siguro alang nga naarakos balay po, no? O kung wala ko, balik lang mong tawag. Okay, mga suking tigbaminaw, at tangigin ninyo ang sumpay ninyo, ugma, no? Kay waha pa na ito ma-reconcile ang daw mga nagsumpaki ng mga bersikulo, no? Kung di mo minaw ugma na, tigil mo mahibalo. Kung say reconciliation sa mga tudling. Okay, hangtod ugma po no, sa samang oras ug istasyon. Kining ubos ninyong sulugon sa mga tulamanon The Woman I Love, Shilbert Tundoyano Sr. alias Veritas Muingon, sa ngalan, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.